Ang Ginoo mahanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini, nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlag kaluha, si Natanael nga taga Kana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha ka laing tinun-an. Miingon kanila si Simon Pedro, "Managat ako." Sila miingon, "Muuban kami." Busa nanlakaw sila ug nanakay sa sakayan, apan wala gayud sila'y nakuha tibuok gabii. Sa pagsubang na sa adlaw, nagbarog si Jesus dito sa lapyahan, apan wala makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya, miingon siya kanila, "Mga higala, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayod." Siya miingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo." Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini, kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw, kay naghubo man siya ug miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nangadto sa lapyahan, sakay sa sakayan, nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili sila layo kaayo sa lapyahan, mga kasiyaman kametros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila dito ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba o may pan usab. Unya mingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila ka buok sa isda nga inyong nakuha." Busa misakay si Simon Pedro o gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda, usa ka gatos og kalim-an og tulo ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayud magisi ang pukot. Unya mingon si Jesus kanila, "Dali ngari og pangaon kamo." Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus o gikuha niya ang pan o gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an, human siya mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Giihap gyud no, ikatulong pagpakita ni Jesus. Karon kapila na ka nagpakita sa Jesus? Kaihap pa mo? Aw, nagpakita na ba si Jesus ninyo? Nakakita na mo ni Jesus? Giling niya mong tupad na nagpakita na si Jesus nimo. Niya, ugwa gani magpakita si Jesus diha nimo, ang demonyo mo isiging na animo. Kay kanang demonyo mutap-tap man sa atong mata. Oh, tap-tap na. Tanawa sila. Unsay una nilang gibuhat, managat ko, kay mananagat man sila. Pero wa sila hunahuna nga
Nagtuman ba sila sa sugo os Ginoo? Wa. Mo may naandan, managat ko. Nakakuha? Wa kakuha. Pagbuot to siyawa, aron sila ma-disappointed, kay guol na gud sila daan. Maglingaw-lingaw ra gud to sila panagat na napunan pagyod nga wa gyud kuha. Di ba naaman tayo ingon ana no kanang magulanon tayo sa mangita tagpaagi bing malingaw ang uban mag-inom ta uot king dughan na toronda wa kita tagaig bonus niya inig ko ana inig kasweldo na inom ta ana makasulbad ba sa imong kaguol ang pag-inom? Makasulbad kung gisugo kas Ginoo. Pero wa gani kasugo as Ginoo, patay ka diha. Paragod anang asawa nga biyaan subana, kay ang bana nangabit niya moingon ding asawa, da maghappy-happy ta. Text dayon sa mga kaila. Asam ta mag-abot, nato ta mag-unwind. Ana nya to asa ditoy mga masulubon nga mga lalaki kay gibiyaan sa ila sang mga uyab. Abot-abot sila nga to, ila-ila, hangtod magtinukhangay. Ang sa may resulta, makalipay. Nagdoble na ang bana, nangabit og una, ang asawa sad, nangabit sad. Nga naman, kay lagi, ang iyang solusyon sa iyang kasubo, aron siya malingaw, why appeal ang Ginoo. Muna karon, paragod anagod kamo mga ginikanan, mag-uol mo magtanaw sa iyong anak nga tapulan kayo, adik pagyud kayo sa cellphone, no? Nya bugo pagyud kay di man magtuon. Ang sama inyong solusyon? Di ba? Ang imong anak inana ba? Tapulan, adik kayo sa cellphone, adik kayo sa computer, bugo kayo, hugawan pagyud kayo sa tanan. Sa may mong solusyon, kasabaan ang sabi yun nya pag Ginoo na dili kana ba imong kasabaan ba imong sige giyaw-yaw pag Ginoo na dili mo na ang resulta wa gi ayo mo samot na noon amura magmutuman kay imo mangyaw-yawan imo pagyong hulgaon pero dunay nagpaabot nga mas grabe pang epekto. In short, wa kay makuha nga maayo sa atong mga paningkamot basta dili kuyog og dili sad sugo sa Ginoo. Ambot ning pagpamaligya na kung slat sugo ba kanis Ginoo? Inyong paminaw sugo ni dili. Kusga. Sugo tingali kay na may kuha kay guwa pa na kuha pasabot o guway mo palit di gini sugo sa Ginoo. Tanawa ang atong asa na SBF dag para sa atong kumbinto nga gitukod niabot ng atong halin as of yesterday og 14,142 ka slots. Pakpak naagi halin nya nga to sang kuan special slot GPHG Kotobra ba ni karong 29 niabot na sang atong halin og 15,166 ka slot. Pakpak yapo basin paday mukalit nig daghan ang kuha mo medyo hinay-hinay manoon na pa may 29,834 ka slots. Nya pila na lang ron ka tag 100 ning slot ani nya pila na lang ka adlaw kuwang ko naman taron 14 nya 29 man ni kutob 15 na lang ka adlaw 15 mahurot pa kani ang 29,834 aning 15 ka adlaw pwede og naagi Ginoo mo tandog sa mga kasing-kasing sa naminaw karon. Dali ra jud kayo. Huwat lang tas Ginoo. Mo na nga way pressure. Mo to pag abot nas buntag
nga dili na gyud panahon sa pagpanagat, padong na sila manguli. Subo lang yapon kay wa may kuha. Ingon dayo si Jesus, itaktak ang inyong pukot dapit tuo sa sakayan. Sus pagtaktak nila, galisod sila bira kay perti na yung daghanang isda. Ug diha sila nakailas Ginoo, nga niad ang Ginoo kuyog di ay nato. Muna bantayan ni nato mga igsoon, kay usahay ang atong solusyon sa atong mga problema kana rasang tawhanon kaayo ba, gitawag og normal human way. Para nang wa kay kwarta, mangutang dayon kay na maroy daghang utanganan, nay utanganan gani sa kanang kuan, kanang sige na cellphone, internet ba. Puwerte ng daghanang gi-offer diya nga utang, oy usa lang nimo ka-click na ako no dayon. Pero puwerte na sang daghanang na problema sa utang kay nangutang diya sa internet. Daghan maapil pang pari og hangyo, pader tabangi ko kay nailad ko aning sa internet. Ingon sang pari, wa manggi ko'y kolekta, tabang na nung ka. Ang pagpangutang ba mo'y solusyon sa atong pagkaway kwarta? Basin, kuan lang, pag-ampo sa Ginoo, Lord, unsa may solusyon. Unsa may kanang timailhan nga ang Ginoo mo'y nagsugo nato, nga mao nay buhaton. Ibaw mo? Amo kibaw? Sa unang pagbasa, gipriso sila si Pedro ug si Juan niya sa dihang gipa atubang na sila sa naglagot kaayo nga mga pangulos, mga Hudiyo ug sa mga pari. Relax kaayong nisulti si Pedro nga kung inyo ming pangutanon nganong naayo tong bakol tungod to ni Jesus. Wa gyud bisan gamay kahadlok, wa gyud bisan gamay nga kabalaka, pasabot ang atong gibuhat unsa man dili tinukmod sa kahadlok, kasuko o kabalaka. Kana bang mo desisyon kang malinaw ng imong kasing-kasing, unya relax ka. Maunay unang timaan nga ang Ginoo mo'y nagsugo nimo. Kana bang malinaw nya relax ka. Sa inyong pagminyo, hinumdumi ko no kamong mga asawang ni adinhi, pagminyo ninyo sa una, malinawon mo nya relax. Or naratol kay natukhang na. Oh na, di naka-relax kay natukhang naman ka. Gukod mga pakasli kung panuwaya ka, hay mo biya kong ibinuangan, bantay ka lang yun diha, suka-suka na raba ko diri. Ana, o di na ka na-relax mo, nakasagaran na nagbuwag. Kamo sa mga banang ni Adinebe o kamong naminaw des online, pag minyo ninyo anang inyong giasawa karon, relax mo. Relax. Oh, congratulations kung relax. Pero kasi kagyaw-yaw ni maloy sipiat ng ikuhan niya. Anong kanim sa nahinay ka na kugtukhang ni buang-buang dako. Naman gani ko'y kailang pare, kani ako gining hisgutan na, kay 40 man sa niyang hisgutan eh. Nadyo ko no siya kahuyangan aning babae, niya kadaghan ko no mga guwapa nga na-relate niya. Pare ng istorya, guwapa yung kayo. Sus, ang namabdos ka to pag yung kunong batignaw, purti rabang malditaha, mo itong nagubot yung yan kinabuhi. O nang niingon siya nako, ikaw padre na kay plano nako, naasa doon ta dre. Ingon siya, ay nala nagdayo na nako nga naman siya nga kung kinabuhi ron gubot kay istanan. Una, wa ko kauyon sa babae, nailangon tagkatong akong nauyunan mo'y namabdos, ang wa pag ginako uyon katulang bang duwa-duwa lang ba nga napunta pag yung kuaning babaeng porting malditaha, nagigukod yung kong mayo. Ay na lang, iutong-utong na lang na.
Ako sad kanus amo sad gasugod inta gasugo si Kristus pari nga manukhang kadiyag babae oy o makigrelit kag lalaki pari ka may pagkabakla o niya makigrelit kag lalaki kanus aman gasugod ang Ginoo gasugo ang Ginoo kanus aman gasugo ang Ginoo namong mga pari nga Katoliko nga pakigrelasyon mo sexually sa mga babae nga inyong nagustuhan so bisag relax pa ka tingali adigin mahitabong relax kay magpanglingi gitingali ka ako magpanglingi gitingali ko wa ba kay CCTV dinhi basig makitaan ko kay kahibaw man kudaan in the first place nga bawal na siya di ba mo na tinud-a gyud pag hunahuna kamo mga laki o babae labi na mo mga manag-uyab kamo mga batan-on pa ini kauyab nimo nagtugot ba ang Ginoo nga mag-sex na mo bisag wa mo'y kasal sugo ba nas Ginoo o sugo siyawa tanawa ini human ninyo buhat ana kun buhaton gina ninyo sa mahitabo di naka-relax kulba hasol mo na kinahanglang relax ikaduha matod pa sa atong tubag sa Salmo unsa to ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimong uluhang bato sa kanto pilian ng buhat nga way lami kana bang way lami pero gikinahanglan pananglitan kanang pagkatug og sayo karong panahon na lami pa na dili cellphone gyud cellphone way lami ng katog og sayo pero mo'y gikinahanglan hala i-off ng cellphone pangatog mog sayo di ba mao nay gikinahanglan para dugay kang masakit di ba kamong mga bana kanang inyong asawa lami pa na karon ba karon lami pa o luod na ay mong panubag mga asawa assuming man kayo mo way lami ay kasagaran way lami hala kana mo'y gaksa kana mo'y sigihi og halok kana mo'y sigihi dugdog diha kay maunay gikinahanglan ayaw tong tuang lami nga silingan ayaw tong mga sweet kaayo nga magsigig text nimo og I miss you you are the hero of my life my day is complete once I see you ayaw to kanang kasigig yaw-yaw kanang luod kay ignaong kanang gasigig badlong nimo sigig panaway nimo kana mo igaksa kay wa ginay lami maunay makapalangit wa may lami ang gibuhat ni Kristo nga gilansang siya sa krus ang pag-antos way lami pero ang pag-antos di ay maoy sentro sa atong kalampusan ang tao nga dili ka maong moantos og mo sakripisyo failure in their lives sooner or later ma-failure gyud ka kung di ka kamao mo antos di ka kamao mo sakripisyo wa nay lami sumagod karon kamong mga naigoan ng diabetes o kanang cancer nga nag-kidney failure na mo sige na mo chemo unsay ipang sultis doktor nga ipakaon para di ka madalig kamatay ang lami o way lami wa gyud lami way lami ay kanang sigihan lang kag painom og tubig nga init pa gyud katong bugnaw katong soft drinks nya taas kay kag sugar kidney failure na ka lami pa nang naampakanon ka anang brown rice nga sagapsap kayo nya gamay pa jud kayo ang ipakaon nya og saging 1/4 ra sa saging ipakaon lami katong cake katong yung tamis ice cream nawa naman na patay mga ana so pilia ang way lami so unsa toy una relax ka nga nibuhat unya ang imo sang gipili ang way lami pero gikinahanglan lami ba ang pagkapari way lami sige suway ninyo pila ra ko kabuk nagpari wa gi lami nya gipili ni nako kay mo'y sugo sa Ginoo lami kay tong akong uyab nga ako untang minyuan kay ako gitong gipaningkamutan
layo ra kay musnaong ato wapa kay tos tanan. Ang bugiro kay tanan. Awa man sa Diyo ko'y uyab nga batig naong para nako ba, pero kamo'y makakita basi mo tamihid mo, pero para nako ba. Yang anong ako ba to gibiyaan sila? Aw siya di ay kay mo may katapusan usaraman. Diri ko suway lami kay mo'y gipili sa Ginoo. Ug karon pa ko naka-realize na ni adi ay simbahan nga akong panindot-tindoton. Na adi ay mga project sa diocese nga makatabang ang akong pagkapari sa mas kapilinya o uban pang mga projects. Kusog day kay ko mangulikta o labaw tanan nakatandog di ay ang akong mga wali nga sinugo os Ginoo sa daghan kaayong mga kasing-kasing sa tibuok kalibutan. Dili ni nako hinimo gigamit ra kos Ginoo. Usasag ko sa mga bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay lagi kargador, kay lagi pagkadako-dako na istrikto bati ug batasan. Giingnan pag ko sa usa sa akong mga kaila nga aktive sa simbahan, magpari ka usa gyud kas batuon sa mga parokyano kanang batasan nimo, batuon gyud kas imong mga parokyano. Antos lang sad ko. Di man di batuon, magpa-picture naman di ay. Okay ra kayo. Kapuya sa bitag sigig pa-picture, pero nindot kayo paminahon. Nga naman, kada gyud mag-picture, mingon din, asa man may palit og slot pa der. Nako, kana dito, ato. Nako, malangit gyud mo, tinuod gyud pa der. Malipay, gyud may mo palit og slot. Mao day ni tumong sa Ginoo, mahimong uluhan nga bato sa kanto. Ako ba'y gahimo ani? Dili. Ang Ginoo, ang ato lang buhaton, pili alang yun ang way lami, pero gikinahanglan nya inigpili ni mo ana, relax ang imong kasing-kasing, ang imong hunahuna, relax, way kahadlok, way kabalaka. Pagbiya na ko sa akong pamilya, ako'y breadwinner, duha ka buok paralyzed, akong papa o akong maguwang, purti na mong pobriha. Si papa niingon pagyod, kinsa na malay mo pakao na mo kung magpari ka. Relax kay kung naingon ni Papa, ang Ginoo ra gyud mo hatag pa. Ang tinuod gyud wa gyud sila nangamatay sa gutom, nangamatay sa kaon. Si Papa namatay tungod sa high blood, si Mama namatay tungod sa diabetes, purting kaon. Karon kami na sad mga patyunon, siging kaon. God will provide. Sama sad sa pagtaktak sa pukot, daghan kayong isda diha sa lugar ug sa oras nga wa na gid untay possibility nga makakuha pagdaghan, kay naaman sa Ginoo nagikan ang tanan. Manindog ta.